Hello mga kagaguhan no. So karon nato dari sa 7 sis dari ta sa Treasure Island. Di ba na dari si mama mga kagaguhan o. Nagsakay sila ng salbabida guys. So naligo sila guys. O di ba? Swerte kas mama de okay salbabida lang siya. Dahigda lang siya dira o di ba? Tama na o maglibot-libot na din siya dira guys no kay man siya donut ba charot. Maglibot-libot na siya sila guys kay kuan nga relax siya pwede ra pud mamatulog diha guys tsada kaayo diha guys so kathada kay ilang view dagan kay mga kakahuyan di ba yan napay mga tao dagan kita ulang kauban diri guys kay birthday man gud kung igagawa niya ang pangalan niya is Precious Abigail G. Gomez kompleto man jud na so hindi ay o di ba na kung mami diha yang anak ang birthday si Abigail o di ba Precious Abigail di ba Chada kay dari guys so napa si Ate Giselle napay ko na ang birthday girl Precious Abigail na si Isabel di ba daghan kita o dari nag-visit dari sa Seven Sis guys so mo nang visit na jud mo dari sa Seven Sis kay chada kaayo pero na siya bayad 1K and then kung 1K yung bayaran daghan na kay magmaliguan guys di jud mo magmahay guys na mga slides chada kaayo guys nya swimming pool pa yung dagko kay guys uy na mama, tulog ng stress-stress diba? Na sila dia guys, so nagda na sila dia. Swerte buhay lang ba si mama? Si mama din dia nagtulog-tulog rana. Hayahan gud sa buhay ana rara ba? Diba guys, tsada kay long view dari guys. O tsada kay 7 Sis. 7 Sis ni siya guys ha, basta yung una-una 11 Sis. O diba, tsada kayo dara nasi Ate Giselle katawa sila anak kay namugoy funny nga nagkitaan si Abigail, o diba? Diba yan napay mga kakahuyan diha nay nag video ilagay pa nag-videohan guys kay tsada ka dari 7 Sis napa di mga rides da sa 7 Sis guys nga ay rabi mga slide hadlo kaayo kay daghan kaayo ilang slide tag-as kay lang slide guys nga lawa di rides visit na mo dari sa 7 Sis guys o diba si mama sa tayo sa naghawid sila kay ano sila maglagyo kay mahadlok mo mama basig ahasa mo adto ba o diba daghan kay gipang uban ni mami sa birthday siyang kuan guys anak guys si Precious Abigail ang birthday girl o diba nasa tayo Giselle der hawid sila ni mama kamart char sana all may kahawa kamay ako wala charote nga diba tsada kay dira napay kauban na nila mami uban gyud pa nila mami guys o diba na si daddy diha na ako that's my daddy o diba na si mama ug si daddy da naghawak kamay sila ay nalin ilang duha ka anak diha mo nang visit jud mo dari sa 7 Sis guys kay tsada kay dari guys salamat yung pagtanaw sa akong video guys please subscribe bye bye